Gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa manlabot sa lawas mo, kahapos kong sakit, kiantos mo, kaluwasan, kaayuhan na angkon ko. Sa tunog kong korona mo, nga ginasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa maglabot sa lawas mo, kahapos kong sakit, kiantos mo, kaluwasan, kaayuhan na angkon ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Mabungahong hapon mga igsoon. Mag-live ta late na, pero at least mag-live ta. busy kay nagtrabaho mo dire sa pulpit ba nato. Yan ilakaw mi nami ilakaw sa akong asawa. So karon man akong higayon, so bahalag late basta at least mamalandong tas pulong sa Ginoo. Amen. So let's start. I-share na nato igsoon. Ako sa ning i-share sa dire. Unya, salamat no, pwede na mo mag-type sa followers at highlights at everyone. Abanti ta. Ako sa i-share igsoon. Kumusta? Kumusta inyong Sabado, igsoon? Hi, Pas! Watching from Saudi Arabia from Sister Charlene Inostacion Robleco. Thank you, Sister. God bless, God bless. Mayong hapon, Pastor. Shout out watching from Cagayan de Oro. Sister, Brother Rusty Nanali Badilla. Okay. Manihapon, nanihapon pa mi. Okay. Mayong hapon, Pastor. Sister Mary from Australia. Diyos ikaw lang. So, done sharing mga igsoon. Kamusta? At ipakatag ang pulong sa Ginoo igsoon. Okay? So, shout out. Good PM, Pastor, from Sister Juliet Joy Napadaw Sanchez. And thank you, Sister Charlene, for typing at highlights. Maayong hapon, Pastor, watching from Lapu-Lapu, Cebu. Sister Anna Day. Okay. Hello, Pastor, watching again from Saudi Arabia. God bless po. God bless you more. Sister Reggie Claudio Costudio. Hello, Pastor, maayong hapon. Glory to God. Padayon sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Sister Catherine Talaba. Maayong hapon, Pastor, from Del MC of Kuwait. Okay. Kumusta mga igsoon nga ako kanunay nag-ampo nga kamong tanan nasa maayong panglawas, maayong kahimtang, puno sa pabor sa Ginoo labaw sa tanan igsoon duol ta sa Ginoo. Amen. Good afternoon po, Pastor, from Manila. Thank you for watching, Sister Gloria Dulalas and Sister May Otida Montalban watching from Kuwait. Okay.
Hello, mayong hapon, Pastor. Salamat sa mga pulong sa Diyos nga permi nimo i-share. From Malos Hingos. Hingos ba ni? Okay, thank you, sister. And again, so watching from Saudi Arabia, Sister Lily A. Gurio. Brother Bentong, God bless, Pastor. God bless you more. Brother Andoy Arencia from Katmon, Cebu. Pa-shoutout, Pastor, sa akong asawa o family now. Okay, thank you. Shoutout daw sa asawa ni Brother Andoy Arencia. Linaw Shine, watching from Cebu. Watching here from Davao. God bless you, Pastor. God bless you more. Sister Annalyn Apare. Thank you, Pastor, for sharing. Okay. Sister Lorena Singson Guerrero. And Sir Libens Ibardo Cabrera, watching this time from Oroqueta, if I'm not mistaken, no? Ato ang avid viewers nga jail officer. Okay? So akong gi-shout out di ay ang ato ang mga higala nga mga tanang mga OFW, mga seaman, okay? Shout out ninyong tanan, no? Mayong pagtanaw, maayong pagpaminaw. Kunya ako sang gi-shout out ang mga kanunay ni mga higala na to nga mga inmates, no? Sa Cebu City Jail, Talisay City Jail, and then of course aris sa Toledo. Sa to ba? Toledo City Jail? Yes. And then sa bahay ni Kuya, shout out. Tanang mga inmates nga nagtanaw karon, no? Salamat. Namo sa mga pag-ampo mga igsoon. Watching from Saudi Arabia, Angelo Binungkasan. Okay. Pastor, pwede ko magpaampo sa akong anak. Badlungon kaayo, Pastor Roy. Ato nang ikuan, Sister Beck, kasi nga mo, Juliet Joy na Padaw Sanchez. Kaya ako nang ikuan dire i-save. Ako nang i-appeal, sister, sa akong personal prayer. Wala ko kabalo na nga imo man kong giadto, dili kayo ko katuo nga nung gibuhato. Okay? Shout out sa akong pamilya sa Cebu, Pastor, Camotes Island, si May Otida Montalban. Okay. Anyway, shout out guys sa tuwang mga subscribers and of course star senders and tanang followers na to, no, mga viewers, no. Ang atong followers na nata sa 82,000 plus. Salamat sa Ginoo. And then akong gi-shout out tanang mga higalan to sa Philippine Army, no? Mga military, and of course ato ang mga kapulisan sa lain-laing chapter. Mayong pagtanaw kanatong tanan, no? Shout out namo sa akong prayer. Kabalo na mo. Okay? So sa may ubandre, God bless you and your family. Pastor from Brother J. Lord Maban, Sister Mary Kabatit, thank you so much for typing at followers watching from Israel. And Sister Flor Taguhoy Tagsip from Twin One, Hong Kong. Pero pamilyar ko ning Twin One, Hong Kong ba? Sige mag miglibot-libot ana, sister. Thank you, Sister Ellen Bonda Toledo. Okay? Thank you, Pastor. God bless you. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Brother Walter Gumahin. Okay? Praise God. Watching from Sabah, Malaysia, Sister Bebe Sinika Kagas. Okay. Watching from Kaltuad, Glan, Sarangani Province. Mayang hapon ni mo, Pastor. Mayang hapon sa Brad Ton Tagwalan. Okay. Praise God. Good afternoon, dear Pastor. Ug sa tanan kaigsunan. Watching from Kuwait, Sister Arlene Goltiano Dingding. Okay, another watching from Kuwait. This time, thank you, Sister Jane Vlogs. Watching from Taiwan, Mary Grace Tagaro Gunaron. Shout out, Brad Pastor from El Salvador City, long live. Brother Eljon
Bulando. So, ang shout out akong mga brad, ano? Long live ka kanunay mga brad. God first, bro. Okay? Atong hierarchy, unsa man, number 1, God. God first, bro. Okay? Long live kanunay mga brad. Uban sa grasya sa Ginoo. Shout out sa Seiya, Skeptron in Arms. Shout out sa tanan akong mga brad sa Skeptron around the world, no? Different chapter, different places around the different countries. Amen. Shout out unya. Ipataas na tong Ginoo, no? Ipataas na tong Ginoo aron siguradong long live. Kay walay long life, long live kung wala ang Ginoo. Amen. So, watching from CDO, Sister Chrislyn Aguelo Sarong. Nagplano ra ba mi mulaag og Cagayan day after ini graduate tawagan ini closing sa among anak mulaag ni Cagayan. Okay? Watch out. Watching from Quiet. Okay, Sister Del MC, thank you. Shout out to Bukidnon. So, this time, iksoon, man naman tag-shout out, no? Hay hapon naman niya. Mag-live na po taon yung gabi niya. Dali na kayong interval ba? Mag-pray na ta. Atong i-welcome ang presence ni Lord. Atong i-welcome yung presensya. Atong i-welcome ang iyang balaang gahom. Atong i-welcome siya, yung kaalam. Kay without Him, we are nothing. Kung wa ang Ginoo, iksoon, dili na tumatugkan, masabtan ang iyang mensahe. Nining taknas kagabion. Ako ka haponon di ay. No? So, ato siyang i-welcome atong i-invite si Lord nga mupatunga, mupataliwala sa itong pagabuhaton karon, no? So magpaduol ko gamay kay saba ng simbahan, nagpractice na sila praise and worship, naglagubo ng drama. Okay? Let's pray. Father in heaven, Lord God, nagaduol kami kanimo nining tagna uban sa kasing-kasing Ginoo nga mapainobsanon, Lord God. Among giilay imong pagka-Dios, imong pagagamhanan, pagkamilagroso, pagkahalangdon, Ginoo. Lord, sa dili pa mi mamalandong sa imong pulong, limpyuhi among kasing-kasing, Ginoo. Hinluhi among kasing-kasing, Ginoo. Kung namay mga butang nga wala may makabantay, Ginoo, wala ka malipay, pasaylua kami, Ginoo. Himua kaming takos, himua kaming angayan, mamalandong, mamati, magisgot sa imong balaang pulong. Og samtang magapadayon kami sa unahan, Ginoo, tagai kami kasing-kasing, madinawaton, mapainobsanon, andam magpakorek, willing magpakorek, mudawat, koreksyonan, unya, willing mudawat og tambag, unya dili lang pod willing mudawat, kung dili lang pod igo mamati, kung dili willing usab mo sunod, Lord God. Doers of your word, Lord God. Kaya nasayod kami nga maunay mong gipangita, Ginoo, kanang dili lang igo mamati, maminaw apan musunod sa imong pulong. Lord, salamat ining bag-ong kahigayunan nga imong gihatag kanamo, Lord God. Dili tanan nakapamati karon. Dili tanan nahigayon nga maminaw, mamalandong sa imong pulong. Apan bulahan kami kay ning taknas kapuno na ami higayon nga mamati, mamalandong sa imong kaayo, sa imong pulong. Lord, samtang magapadayon kami sa unahan, tagai kami kaalam nga langit nun, Ginoo. Kay balo nga langit nun, o pagpanabot nga langit nun, aron among masabtan imong pulong, Ginoo. Then Lord, tagai kalinaw mong unahuna o pagbati. Ikaw ang magpanalangin sa matag usa nga nananaw karon. Panalangini ang tanang makakita ani kutob sa maabtan, Lord God. Ani nga live kutob sa makadungog, ani, Ginoo, ipabati imong presensya, ipabati imong gahom, Ginoo, in Jesus name. And Lord God, I pray right now, I rebuke every spirit of destruction. Kung namay mga distraction sa kaaway sa among pagabuhaton ron, namay mga balda ni Satanas, amo kining gi-cancel in Jesus name. I declare victory right now, Lord God. Salamat sa kadaugan, Ginoo. Ikaw lamang among ipataas karon, walay relihiyon maisa, Ginoo. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo, Lord God. Salamat kay we adore you, we honor you, we magnify your name, we glorify your name, Lord Jesus Christ. Ikaw lamang among pasidunggan karon, Ginoo. This is our prayer in Jesus name. Amen. Hallelujah. Praise God. Salamat sa Ginoo, igsoon. Shout out 159 viewers and counting. Okay? So, mag-start na tayo. So, ang atong topic for this afternoon is about kanabitang marites. Para na ako, Ikson, ang marites, dili man nasala kung atong iparites ang pulong sa Ginoo. No? Ang kanang pagkamarites, Ikson, nga hilig taglibak, bitaw, usahay, magbantay, tana kay usahay kita may hinungdan nga ang away na mugna. Kita may hinungdan nga ang magtiayo, nag-away, ang mga naay relasyon nagabungkag, no? Relasyon sa panaghigala nangabungkag, igsoon nga naman tungod sa marites. Okay? So mao na atong pulong karon, atong mensahe, atong iskutan.
So ang basahon diri mga igsoon. Hallelujah, praise God. Padul tagamay ha. Shout out 169 viewers. Hapit na ta 200. Inday Malin, thank you for watching and see you tomorrow sa church. Okay. Ang basahon diri mga igsoon giingon ni Solomon. Makita sa Panultihon 26:20. Okay? Bantayan na ni nato no kay bisag kita mga Kristohanon igsoon magbantay kita sa mga pulong nga mogawas tong baba. Kung kini ba makadaot, makaayo, makadasig, makaluya. Okay? About it, mapaminaw mo no kanang mga marites. Okay? So kung naamoy mga higala nga medyo marites, i-mention. Okay? Nagingon dire. Panultihon 26:20 nagingon dire. Kung walay sugnod, listen, sambingay ni. Kung walay sugnod, mapalong ang kalayo. Kung walay libak, muhunong ang panaglalis. Okay? Ang Diyos magapanalangin sa iyong pulong. Again, akong balikon pagbasa, Ikson. Kung walay sugnod, mapalong ang kalayo. Kung walay libak, muhunong ang panaglalis. Sulaktod nga pagkasulti, Ikson, ining taknaa sa kahaponon, gipahinumduman ta sa pulong sa Ginoo mga Ikson about aning marites. Kana bitang libak-libak, Ikson, mao man na marites. Nya kuana siya Ikson, mura gihambing ba? Gipakisama siya aning sambingay. Nagingon ni Solomon. Again, balikon na ubasa Panultihon 26:20. Kung walay sugnod, mapalong ang kalayo. Of course, ako mga Ikson sa bata pa ko, niabot ko yes, during high school na mo. Kami sa una Iksoon, naali kita sa mga kalisod sa kinabuhi ba. Ang mga sa una galing suga Iksoon is lamparilya, kaila mo lamparilya or kandila. Wala pa mi kuryente sa una. Unya, kay numdum ko na ami kana bitong magluto, maglungag nga kahoy among gamit. Nya, yes, ako gitudluan ko sa una gluto og kanon. Nya, ang ingon dire kung walay sugnod mapalong kalayo. Yes, tinuod, that's true. Why? Kabantay mo, maglungag mo, maghaling mo. Kung maghaling ka, magkayo na siya, di ba? Magkayo, maghaling, magsigana. Unya, kadugayan Iksoon, maupos tong kayo. Unya, dili ni mo sugnuran, another sugnod ba? Lain na po nga kahoy, mapalong siya. In other words, mga Iksoon, ang katong sugnod, mao to hinungdan nga ang kalayo, magsigi siya og siga. Pero kung muundang ka og sugnod sa kalayo, mahurot man to, maabot ang panahon nga ang kalayo ang imong gisugnod mahurot. Di ba? Mabaga na lang hantod, mapalong ang kalayo. Ingana sad na mga Iksoon ang kanang mga marites, no? Ingana na mga Iksoon kung walay mga libak, kung walay mga marites, kung dili walay magsigsabwag og mga bakak or butang talag di bakak pero magsabwag og mga dili maayo, mga negatibo Iksoon, wala untay mahitabo nga panaglalis. Ug ang panaglalis Iksoon dili mohunong kung magpadayon ang pagsabwag og marites kanang paglibak. Bantayanan nato na Iksoon. Kay nay word ring nga panaglalis, delikado na, no? Mao na nga kinahanglan ka mauta mo control sa atong dila ug unsay atong isulti. Unsay atong ipagawas tong ba makaayo ba? Dili. Unsa man siya makaluya ba, makadaot, makapasuko bas nakadungog, makabungkag ba ning pamilya, makaguba ba ning relasyon, bantayanan Iksoon. Bantayanan nato nilabi na kita mga Kristohanon. Kay dili lang mga dili Kristohanon o dili magtotoo walay Ginoo ang marites. Usahay Iksoon ay mga Kristohanon ning tuo na sa Ginoo pira marites paghihapon. Sige simba pero sige puglibak. Amen. Sayang atong gisimbahan. Kusog mo amen sa simbahan. Pero ning uli balik na po panglibak. Bantayanan nato na Iksoon kay kung walay libak daw, walay panaglalis. Dili daw muundang ang kasamok ang panaglalis. Kung dili po ta muundang og libak, bantayanan ning libak Iksoon. Why problema kung atong ilibak pulong sa Ginoo kay makahatag man ni kinabuhi. Pulong sa Ginoo kay makapadasig man ni di man ka maglagot ani. Why problema kung atong imarites mga Iksoon ang kamatuoran. Pero kung atong imarites ang sayop sa uban labi na nang di tinuod takataka lang tag report Iksoon. Nya kita hinungdan nga naawawan tong mga silingan nato. Bantayanan na Iksoon. Kay kung tinuod ta nga nangalagad sa Ginoo, maliwat ta sa Ginoo, di ta marites. Kung tinuod ta nga natay Holy Spirit, magbantay ta sa matag pulong, mugawas tumbaba.
kung tinuod ta nga ang Ginoo naghari sa tong kasing-kasing, i-correct ta, tudluan ta kung sa'yo mo gawas tong baba, di ta magpatakag yaw-yaw, nga nakaguba na daytag pamilya, no? Nakapasakit na daytag tao, nakaluya na daytag tao, igsoon, no? Kita hinungdan nga naglalis ang magtiayo, naglalis ang panaghigala, kay taka-taka, tag-report, bantayan na igsoon. Kay matod pa sa pulong sa Ginoo, kung walay libak, muhunong ang panaglalis. Yang sambingay ni Solomon mauni, kung walay sugnod, mapalong ang kalay. Usay mga igsoon, ang tao masuko kay sige tag sugnod og istorya. Bantayan na. Dapat igsoon mahimo tang career o kahayag. Kana bitawng ang atong ipasa mga makaayo. Dili nang libak, dili nang mga negatibo. Bisan pag tinuod na igsoon, pero tan-aw nimo kung imo na siyang isulti makadaot, dili makaayo igsoon, makapauwaw. Dinpugni na igsoon. Why? Because the fruit of the Holy Spirit na self-control. Dapat kapugong ta. Kung naa kay Ginoo igsoon, dapat mahadlok ta sa Ginoo nga makapasakit tag tao. Amen? Bantayan na igsoon. Di malipay ang Ginoo na. So pastor, unsa rin mong buhaton? Ano rin pastor, unsa rin dapat mo gawas itong baba? Ako na ibalik no, naray. Natay follow-up verse. Episo 4:29. Paminaw mo kung ming-claim ta nga Kristohanon ta, nga natay Ginoo sa kinabuhi, nga dili masayang atong simba ba? Okay, tanawa. Nagaingon si Pablo sa Episo 4:29, listen, mga marites. Ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong kundili ang makatabang lamang og makaayo sa mamati kaninyo. Ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu sa Dios. Okay? So kana ding ang atong magbantay dita igsoon nga kita labi na kita mga Kristohano na atay Ginoo. Sige na tag simba. No, sige tag tambong og mga prayer meeting, Bible study, sige tag attend og cluster nya marites tang dako. Unsa pa man atong di ba asa ra man ang atong sigig simba. Asa ra man atong sinimbahan nga sigilan tag panglibak, pangdaot, malipay ta makapasakit ta sa ubang tao. Amen. No? Unsa gingon ni Pablo sa Episo 4:29. Ayaw ka mo paggamit og daotang mga pulong. Bantayan na to. Kundili ang makatabang lang og makaayo sa mamati. No na word nga mamati, makaayo sa mamati. So before ta mo release og pulong igsoon natong una-unaon kung makaayo ba ni sa mamati. Basin ang mamati ani maglagot ni masuko mao na magkuha na lang ni putsil labi na imong sultian ay armas. No? Para to nay nagpa-advise nako igsoon, nay nagpatambag nako ba? Akong higalaw niya. Nasa armas. No? Kunya niingon siya mga igsoon nga pero yung armas lisensyado ha, basin mo ingon mo nga nagtago lisensyado yung armas. Respetado sa siya nga tao. Ingon siya nako nga pastor, nagpasalamat jud ko sa mga pulong ako nadungog nimo. Nadasig ko ba niya ingon siya. Salamat ko kay lahi na ko ron pastor. Na ako'y nadunggang istorya nga sakit kayo pero salamat sila kay nanakoy Ginoo kay kung wala pagibunot na to nako akong 45 pastor. Ingana no? So mao po na usahay igsoon nga kita may hinungdan nga ang tao na suko. Kay kung wala pa to ining report niya, di sad siya maglagot. Mo nang magbantay ta igsoon, labi na kung kailatan ng tawhana nga atong i-reportan, kanang tawhana nga atong istoryahan magbantay ta. No? Ang imong gisharean init kay gulo igsoon, no? Kita pa'y makaingon, makapatay na. Mao na igsoon, ako mong balikan, no? Ingon na balang kasulatan, ingon si Pablo ngadto sa taga-Episo nga. Ayaw ka mo paggamit og daotang mga pulong. Dili daw ta mo gamit og mga pulong nga negatibo, dili makaayo. Kundili ang mga makatabang lamang og makaayo sa mamati niini. So atong i-consider ang impact igsoon before ta mo release og istorya. Atong i-consider ang impact og unsa kay bation sa makadungog niini. Amen. Unsa kay bation sa maminaw niini, di ba ka siya magwild? Malipay ba ka siya? Madasig pa ba ka siya og simba or maluya siya tungod ani nga pulong? Amen. Bantayan na natong istorya igsoon natong pulong. Bantayan na nato ingon na balang kasulatan na dili ta mo gamit or dili ta mo sulti igsoon mo gamit og mga pulong nga makadaot nga ang maminaw imbes imong share no kay nasa problema. Pag share nimo mga igsoon na kay gi-report niya naghikog na hinoon no dili nga na igsoon magbantay ta. Before ta mo istorya igsoon, before nato i-release ang pulong, magampo ta nga Lord, okay ba ni ako ning i-release? Magampo ta Lord, okay ba ni Ginoo nga ako na ning ibulgar karon? Ako ning ipasa mauna Ginoo, di ba okay ra ba Lord? Mangayo ta og giya sa Ginoo.
Kay I'm sure na ang Holy Spirit unya. Kay bawo naman taningon ang balaang kasulatan. Ang Holy Spirit may mugiya na to. Ang Holy Spirit may mutudlo na to unsay atong buhaton. Mauna nga sa dili pa ta mo release og pulong igsuon huno na adaan kung makaayo ba kini. Okay? Magbantay ta. Again ang teksto nagingon diri. Kung walay sugnod mapalong ang kalayo kay basin kitay hinungdan sa kagubot. Kitay hinungdan nga mag-away ang magtiayon. Kita hinungdan nga mag-away ang katong managhigala, mabungkag ang ilang friendship. Best friend para ba to niya? Bantayanan, igsuon, no? Bantay ng mga marites, igsuon, mga tiglibak, bantay. Sayang atong sinimbahan na, sige tag-simba, pero sige tag-panglibak. Sige tag-simba, pero sige tag-pamantay sa sulod. Yan igawas, mauni, sikuan lagi. Nga naman tong wali, nga naigo man sikuan. Hala, di ba? Bantayanan na. Bantayanan na igso na itong pulong every words na mugawas itong magbantay ta. Amen? Magbantay ta igsoon. Kaya sa gingon rin again, walay libak, muhunong ang panaglalis. Kay kita mga igsoon nga Kristohanon nga naay Ginoo dapat peacemaker, taon sa nang peacemaker. Tig-promote ta og kalinaw, dili ka gubot. So, kung gusto tag kalinaw igsoon, magbantay ta sa mga pulong nga mugawas itong baba. Makagubot ba ni? Makapadasig ba ni? No, makapalagot ba ni sa makadungog? Makaluya ba ni? Makapabackslide ba ni? Bantayanan, igsuon. Amen. So dapat kita mga Kristiyano role model ta, maayot ang ihimplo sa mga sinultian. Amen. Unya sa tanan pong nagtanawa ni kutob sa mga kita ni nga sigig simba hinimbahon pero libakira. Ganon ingon mga pastor, libakiro kay dili lang sa babae, no? Ingon sila babae kuno ningon no. Naapoy mga lalaki nga mura og babae og baba. Amen, bantayan na, no? Kay kita hinungdan nga ang panaglalis dili mapalong. Kita hinungdan nga ang kagubot mudako unya dili hinon mo imbis mo hinay dili. Kay wala tay undang mga igsoon og report og mga negatibo. Igsoon ako mong dasigong karong hapunon. Pirting nindutan ng marites ta, chismusog, chismusa ta, apan ato nang gamiton sa pagsangyaw sa Ginoo. Pulong sa Ginoo. Ato nang gamiton igsoon para ang kamatuoran atong ipakatag. Dili kay ang libak, ang bakak, no? Ang mga unsa may di maayo nga dili makaayo sa maminaw, makalagot, mamungot ang maminaw igsoon, bantayan na igsoon, no? Labi na nga ikaw sigag simba, no? Saon pagkahimo na tong blessing nga marites man ta. So dapat kung marites ta atong i-divert na, atong imarites pulong sa Ginoo. Atong imarites igsoon mga pulong nga makaayo, makadasig, makahatag og healing, makahatag og paglaom, makahatag og comfort sa naminaw nato. Mao nay pulong sa mga pataw nga puno sa Espiritu Santo. Because I do believe in myself igsoon as long as we have the Holy Spirit. Tudluan daw kung sa itong isulti nga makapasakit ba, makadaot o makalipay. Amen. Magbantay ta igsoon. Why? Kay niingon si Lord mga igsoon nga before siya ning kayab sa langit, ako maning gi-share ganina ang sugo niya. Panglakaw kamo, isang yaw ang mayong balita. Dili, isang yaw ang mga sayop sa uban. Isang yaw ang mga pulong makadaot. Isang yaw ang mga libak. Isang yaw magmarites lag unsa man diha, mga negatibo. Kung dili, pulong lang sa Ginoo ang gisugo nato mga Kristohanon nga ipakatag. Ayaw itugod nga kita mahinungdan nga magkagubot. Ayaw itugod nga kita mahinungdan igsoon nga naay panaglalis. Amen. Bantayan na igsoon mo na nga kining mensahe karon ning taknas kapunon gipahinumduman ta nga magbantay ta sa mga pulong nga mugawas tong baba. Before nato na siya i-release igsoon atong hunaw-naon ang impact, atong hunaw-naon ang resulta nga wa bay madamay ta, wala bay gitawag ani og wala bay masakitan nga tao. Amen. And first and foremost, before ka mo surya igsoon pag-ampo sa timbang-timbangan ang mensahe nga mugawas sa imong baba. No, wa ba kay masakiran basin dili ka mahimong panalangin ana. Kay tungod nimo daghang maangin, tungod nimo daghang maglalis, tungod nimo magkaguliyang, magkagubot ang magtiayon, magkagubot ang mga manag-uyab, magkagubot ang mga naay relasyon, magkagubot ang managhigala. Amen. Mapitang usahay mga igsoon, ako bitaw nakoy kasinatian ba nga bisag kabalo ko sa kamatuoran, kabalo ko sa tinuod. Pero dili na ko isulti nga naman. Kaya usay kung ato, dapat wise man ta bisan pag tinuod na siya, kung timbang-timbangon na to.
kung ako ning isulti dalahi og impact, tinuod siya pero murag dili makahatag og kayuhan, no? Magkagubot unya kaila ko ning tawhana og kinsa ni murag ngana bitaw. Dapat mamalandong tauna sa impact sa resulta, no? Yes, tinuod mo barog tas kamatuoran pero naapoy panahon igsoon nga ang tinuod nga maalamon kamao siya mo hilom, kamao pud siya mo sulti. Kay dili tanang panahon or higayon nga kay balutas kamatuoran nga atong sige og sulti. Amen. Kung tan-aw na to nga ang i-share na to murag lahi siya og impact, magampo ta Lord unsa man. Holy Spirit tabangi ko. Kay gusto ko mahimong kahayag kay basin kita mahinungdan bas kagubot unya dili nun ta mahimong panalangin. Mahimo inuntang makaangin. No, ang katong tigsimba mapandol na nato tungod ab dinaanon mo simba nang magbantay ta sa mga pulong mo gawas tong baba. Kay kaniya tong dila ikson gamay ra ni. Gamay ra ni nga part sa tong lawas. Pero makamugna ni siya og dakong kagubot. Kung dili ta kamao mo control ani. Makamugna ni siya nga naay magdinumtanay kung dili ta makamao mo control ni ikson. Amen. As what I have said, ikson naay gitawag og self-control nga fruit of the Holy Spirit. Every day, every hours ato ni siyang panganduyon ikson. No, aron kamao ta ba, no? Kamao ta mo control and then aside from that magampo tag kaalam sa Ginoo. Nganong kaalam man pastor kay ngano man aron kamao ta ba mo storya nga kana bitong kabalota o kanusata mo storya o kabalota mo pos. Kay dili lang sige tag istorya niya kita na hinungdan nga nagkagubot na. Kita hinungdan mga igsoon nga kana bitong adunay panagbingkil, panaglalis sa managhigala or managtiayon or managhigugmaay. Bantayanan igsoon. Kita nga mga Kristohanon, let's promote peace since our God is the Prince of Peace, no? Dapat ang atong i-promote dili kagubot, kung dili kalinaw. Amen. Mo na bantayanan igsoon, no? Pagbantay kay basing kitay hinungdan sa kagubot. Mao na giingon diri oh, kay kung walay sugnod daw mapalong ang kalayo. Ang sugnod mao na ang mga libak. Ang sugnod igsoon mao na ang mga negatibo nga pulong nga atong gipakatag, no? Kung walay sugnod, mapalong ang kalayo. Pero kung dili na nato ipakatag igsoon, ang kalayo mapalong. In other words, mga igsoon, ang panaglalis, ang kitawag gani, ang panagbingkil, ang kagubot, muhunong. Okay? Ang panag-away, mulurang kung muundang ka pagsugnod og kayo. Amen? Pero kung dili ta muundang og panglibak na, kung walay libak, muhunong ang panaglalis, aw magpadayon gyud na igsoon. So as what I have said, ikson, ako mong gipanumduman karong kapunon nga dapat instrumento ta sa kalinaw. Instrumento ta sa kalipay. Dapat nga mailhan tang Kristohanon dili kay tungod sa atong gibuhat hinuon ikson mapandol sila nato. Amen, magbantay ta. Akong encourage ikson magampo sa Ginoo kaalam kay once na kay kaalam kamao ka mo timbang-timbang. Kamao ka mo analyze ikson kung imo ba nang i-release ang word or dili. Makadaot ba ni or makaayo? Makapasakit ba ni, makada ba ni kagubot nga magwild ni sila? Mao na kaalam nga langit nun. Mao nang ako mong encourage nga pangayuon nato ni sa Ginoo igsoon. Aron dili ta pagtakataka og yaw-yaw. Kung magyaw-yaw man kita igsoon, but instead, kung ganahan man kita manglibak, ganahan man kita magmerites, atong ipakatag imarites ang pulong sa Ginoo kay kani siya makahatag og paglaom. Amen. Kana siya makahatag og kanang kalinaw, makahatag og comfort, makahatag og kalipay. So unsa may atong gusto ikson, makahatag og kagubot, makahatag kalinaw. Amen. Anak man tas Ginoo. So dili taning kagubot. So atong i-promote ang peace, atong i-share ang pulong sa Ginoo. Atong ipakatag ang mga mensahe nga makahatag og paglaom. Dili ng mga mensahe nga makalagot sa maminaw, makapainit, makagubot, mainungdan makabingkil, managlalis igsoon. Dili ingana ang mga anak sa Ginoo. Kung dili ang mga anak sa Ginoo, atong ipakatag ang kalinaw, no? Again, igsoon ako mong painungdon, bisan pagkaibaw tas kamatuoran, dapat kamao pud ta mo control sa atong tang. Kay usay igsoon na mga instances nga bisag sakto imong isulti pero maka-create siya og kagubot. Basin mao hinungdan nga magwild na hinuon. So dapat natay kaalam nga langit nun aron kamao ta mo timbang-timbang unsay mas maayong buhaton mga igsoon.
Amen? So mao na bantayanan igsoon. Kung magmaritis manggalita, kung manglibak manggalita, kung hilig mangyud ta manabi igsoon, atong ipanabi, atong imaritis, atong ilibak ang pulong sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo. Amen? Atong i-share ang mensahe sa Ginoo kay mao nay nindot imaritis. Kay ang maminaw ana dili gyud na ingon nga maguol. Ang maminaw ana dili gyud ma-depress. Ang maminaw ana dili magkuha sa iyang armas. Ang maminaw ana malipay. Unya ang maminaw na makabaton og paglaom, makabaton og kalinaw. Amen. Unang bantayanan na igsoon kay daghang pamilya na bungkag karon. Daghang managtiayon nagkabulag, relasyon na ngaguba. Amen. Daghang managhigala nga naghimo ng best enemy karon. Why? Tungod anang marites mga libak. So ayo itugot igsoon nga kita may hinungdan sa panag-away. Kita may hinungdan sa panaglalis. Kita may hinungdan sa panagbingkel. Apan tuguti nga ingon nga kita Kristohanon, kita may hinungdan sa kalinaw. Kita may hinungdan sa kalipay. Kita may hinungdan sa kaluwasan. Amen. Mao na igsoon. Timan kung wala ko no'y sugnod, mapalong ang kalayo. Kung in other words, kung walay libak, dili magpadayon ang panaglalis. Apan kung naay libak igsoon marites, mapadayon gyud sa gubot niya. Sugot dayta, anak tas Ginoo, prinsipis kalinaw, pero kita may nagdagubot. Unsaon pagkaingon nato nga anak tas sa Ginoo igsoon nga prinsipis sa kalinaw, nga atong pagkamarites kita may nakaingon nga nagubot. Bantayanan igsoon. Amen. As what I have said, ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Episo according to Saint Paul, magbantay ta sa tong gisulti. Isulti lamang nato ang pulong makaayo, makadasig, makahatag og kinabuhi. Dili ng pulong makadiscourage, pulong makapasakit, pulong makapasuko, pulong nga mahinungdan nga magdumot ang tao sa iyang isig ka tao. Amen. As what I have said is on again, ang atong Ginoo, prinsipe sa kalinaw. So dapat lang ang atong ipromote ang kalinaw, dili kagubot. Before ta mo sulti, before ta mo release og pulong sa tumba atong una-unaon timbang-timbangon daan. Kung ako ning isulti, mag-promote ba kog kalinaw? Kung ako ning isulti, mahimo ba kong panalangin? Kung ako ning isulti, mahibawaan pa ba ko nga Kristohanon? Kay naamagoy uban nga mga Kristohanon nga Kristohano na siya, leader sa church niya, mao pa hinungdan sa pagkamarites, mahinungdan nga naay leak sa friendship. Mahinungdan igsoon nga naay nahiubos kay takbaba lagi ang baba di makontrol ba. No magbantay ta igsoon. Magbantay ta sa matag pulong nga mugawas sa tong baba. Amen. Kay timan igsoon labi na mga Kristohanon. Sa panahon nga mosulti ta, mao gini timan mga Kristohanon, mga followers ni Jesus Christ. Atong timan-an nga sa panahon nga mosulti ta, ato nang gidaladala si Kristo ibin sa atong sinultihan. Amen. Atong siguruhon nga mahimo tang panalangin sa atong gisulti. Atong siguruhon nga mahimo tang kana bang mahimo tang maayong sulundon nga walay maligsa nato, nga walay mapandol nato kundili muingon jud sila kana may Kristohano nang alagad maguna sa Ginoo maong ingana iyang sinultian, no? Dili ta makapasakit sa isig ka tawo nato. As what I have said, igsoon before nimo i-release ang pulong kung naa, kung dili ba ni makaluya sa maminaw, makapasakit, dili ba ni makadiscourage nga muundang na lang siya sa pagpangalagad sa Ginoo, or basin inigsulti nimo, depress siya, basin maghikog pa hinon siya tungod nimo. Magbantay ta. Amen. Kamao ta dapat musapong sa tumbaba kung kanus-a ta mo storya, kanus-a sa ta mo hilom igsoon. Apan kung dili magali kapugong ta kay kani nga tumbaba maritis kayo din, atong imaritis ang pulong sa Ginoo. At makadala pa tagdaghang kalag sa tilan sa Ginoo pinaagi ana. Amen? Amen ba? Sumao na igsoon ang mensahe kay nato karon. Bantayanan ning baba nato. Bantayanan ning dila nato gamay ra ni, pero makaguba ni og pamilya. Pwede ni makakus og dakong kagubot, pagamay-gamay lang ni. Pwede ni makapaguba sa relasyon sa panaghigala. Pwede ni nga ang tao ma-depress pinagi sa pulong. Pwede sab ni siya nga ang tao maluya di na ganahan mo simba tungod sa pulong. Mao na igsoon nga akong pagdasig nining taknas kapunon.
before ta mo release og pulong sa tong baba, see to it nga mamalandong tadaan atong i-realize daan ang impact. Makaayo ba ni makadaot? Amen. Kay kita anak sa Ginoo. And as what I have said, igsoon, ang mga anak sa Ginoo kanunay gina nagpromote og kalinaw. Kanunay na igsoon nagpromote og kalipay. Nagpatunga na siya, no? Kana bitaw og naigubot magpatunga siya kay siya mahinungdan nga makabaton ka nagkalinaw. Why? Because ang atong Ginoo is the Prince of Peace. Dili man ta makaingon nga atong Ginoo prinsipe sa kalinaw kung ganahan ta gubot, kung ganahan ta magsabwag og libak. Sige tag maritis, no, dili ta makaingon na. No, sayang atong sinimbahan na sige tag simba niya, mao maritis kay ta. Hinoon dili man ni pamantay, pero magbantay lang ta. Kay gitan-aw tas uban. Ingon ra ba tong balang kasulatan nga alao tong makaingon nga makasala ang ingiyang isig ka tao. Amen. Mao nang magbantay ta kay gitan-aw ta labi na ng mga leaders ta, mga dugay na tang Kristiyano nay nagtan-aw no, di gyud nakalikayan nakit-an ta nila. Bisag mo ingon pa ta og mutan-aw sila sa Dios sa Ginoo tutok siya pero naa gyud na. Dapat good example ta. So para for us para mahimo tang good example, mayang ehemplo, ayaw pagbasta-basta og buhi og istorya. Kung dili nimo pamalandungan daan ang impact. Before we release any word or any even single words, atong unaw-unaw ng impact. Unsa man ang impact, pastor? Makaayo ba ni? Makadaot? Makahatag ba ni kalipay or mapungot ang makadungog ni? Makapabungkag ba ni pamilya or makapahiusa sa pamilya? Something ana. Kay kusog kayrong mga marites igsoon. Amen. Mao na nga again kung ang atong kaluyahon marites kita, tumbaba ba? No? Dili ka kapugo nga imo jung i-report. Sige. Igsoon, imarites nato ang pulong sa Ginoo. Nganuman, di pa ta makapasakit, makapalipay pa ta sa Ginoo. Amen. Kung imong imarites ang mga sayop sa uban unsa may mga problema sa ubang tao, wala namang kadiha. Ikaw pa hinungdan nga nagkagubot, nag-away sila. Ganahan di tana, anak ta sa Ginoo pero kita may cause sa troubles. Amen. Ganahan di tana anak ta sa prinsipe sa kalinaw pero kita may nagmugna sa kagubot, wala na lain bali. Dapat kita nga mga anak sa Ginoo igsoon, i-promote natong kalinaw, kalipay, hugugma. Amen. Maunang magbantay ta. Kaya niingon na ba diri sa follow-up verse? Ingon diri ay nga. Ayaw ka mo paggamit og daotang mga pulong kundili ang mga makatabang lamang og makaayo sa mamati kaninyo. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios. So kana ding magamit ang mga sakit, mga hait nga pulong, mga makadaot sa ubang tao igsoon. Atong gipasubo ang Espiritu Santo. Amen. In other words, dili malipay ang Ginoo. So kabalo na ba yata kung dili malipay ang Ginoo, wala po'y pabor si Lord. Unsaon man niya, mangayo ta Lord, tagay ko unsaon paghatag ni Lord. Nga wa man siya nalipay sa tong gihimo kay pirtitang maritisa, okay ron taw ang atong gimaritis ang pulong sa Ginoo. Okay ra taw ang atong gimaritis nga ni share ta sa akong testimony nato nga mao ni sa una adik-adik ko, sa una grabe ko kabisyoso, himabay, nakabuntis ko, palahubog kay kong dako, sige kog suka-suka bisag asa. Pero karon gibag-o ko sa Ginoo, nindot na nga maritis. Pero kung imong kon la si kuan ba kay kuan lagi no? Hala si kuan ba laina man siya na imong ipasa-pasa marites na. Nya karon maabdan tod magkagubot. Hala ingon na ba si kuan nga kuan daw ka? Ngana ka pero ngila di ka batasan. So ikaw mahinungdan sa kagubot. Igsoon be a blessing. Amen. Kristohanon ta kay bawat as kamatuoran atong i-promote ang kalinaw gyud. So for us nga makapromote ang kalinaw, hunaw-naon sa nato daan ang mga pulong nga mogawas sa tumbaba. Amen. Kay kung walay sugnod, walay kayo. Aron mapaong ang kayo, dili sugnuran. Mao na sugnod, istorya na. Amen. Mao na igsoon, no? So mao na igsoon ang pulong sa Ginoo nga atong gisgutan karon igsoon about sa mga kuan good Samarites, no? Aron mahimo tang good Samarites igsoon, i-share na tong pulong sa Ginoo. Amen. I-share na to, no? Good Samaritan, good. Ako lang ibalin. Good Samarites. Kaya nga naman, ang iyang pagkamarites, nahimo siyang good. Kaya iyang gi-share makaayo, dili makadoubt. Iyang gi-share pulong sa Ginoo, makahatag og paglaom. Amen? Mauna. No, ayaw itugot nga kita hinungdan sa kagubot. Ayaw itugot nga kita hinungdan sa panag-away. Be a blessing. Let's promote love, peace, kalinaw. Amen? Mauna mga igsoon, magbantay ta. Kay
ingon nga Kristohanon ta, nagbantay po, nagtanaw po ang uban nato niya. Situit nga mahimo tang panalangin. Amen? Mahimo tang blessing, mahimo tang maayong ehemplo sa uban nga nasa palibot. Amen? So mao ni ang mensahe na to karong taknaa igsoon about sa marites no. Sayang ba kung ingani ta marites nanda ko na sige tagsimba. No kuso kita mo amen. Amen pastor. Amen father. Amen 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 praise the Lord. Inigawas unsay giwali ni pastor? Unsay giwali ni father? Awa man to. Si kuan ba kay lamiag lawas oy siksi kayo, di ba? Marites. Si kuan ba kay ngano man to nga samtang nagkuan nagsigig wali nagsige magkonsil nay nagsigig cellphone si kuan mari otro mo ka marites ka. Pariha man duha. Dili taw na igsuon. Kung dili inigawas na to sa simba iniguman simba na imong tanan nga unsa day wali ni kon grabe nindot ay kuan day no maayo day nang ani no ang giingon ni pastor ang giingon ni father ang giingon sa kuan mao ni ana dapat di ba nay nakuha di kay inigawas ba unsa to nakita ko bang anak ni kuan basiksiha naman kay daga na kayo gwapuha kay to ni kuan ganina ay nakatapad jud ko gwapo di ba ingana na mga marites unsa man atong sinimbahan na nasayang kayo nga timing pag marites nimo pagkuan nito nya ang imong gisultian kay marites mod ingon nya mo adto sa imong gikuan mo sumbong ha hoy ingon lagi to si kuan katubang ning simba ganina nga mao daw niya ha asa man to kani yung tawhana himantayon kay daw na gubot na ikaw nag-ingon amen bantayan na so dapat instead nga marites ta ato ni siyang usbon nga good Samarites nganong good Samarites because ang atong i-share mga pulong makaayo mga pulong makahatag og kinabuhi, mga pulong makadasig, mga pulong makahatag og paglaom, mga pulong mga igsoon nga makapadasig sa pagpangalagad sa Ginoo sa naminaw. Dili nang makadaot, makaluya. Kay kung mo gamit ba tag mga dili mayong pulong igsoon sa gingon diri, masubo ang Espiritu Santo. Dili na to pagulon, pasubo ang Espiritu Santo igsoon. No? Kay lisod kayo kung si Lord dili mahimaya unsaon naman pagpabot. No, Ginoo ra bayay atong puhunan magunsa ra man ta kung wa si Lord, di ba? Mao na nga dapat ato sa matag pulong nga magwas tong baba igsoon. Dapat mahimaya si Lord. Amen, dapat mahimaya ang Ginoo. Kay kung malipay ang Ginoo, kay bawo na ka. Ang pabor ihatag niya nato. Amen. Again, be a good Samarites. Dili kay marites nga kuan, no? Good Samarites, it means nga imong imarites ang mga good things that comes out from your mouth. Mga good Samarites. Pulong sa Ginoo, no? Makaayo, makadasig, maka-encourage, maka-build up, no? Sa naminaw, dili kay makalupog, maminaw, maghikog na lang ko tungod sa imong pulong. Mao day na, no? Magbantay ta igsoon. Again, ako ning ibili ninyo, timani nga matag pulong nga mubaba sa tong mugawas sa tong baba nagrepresenta ni Jesus Christ. Ingon nga Christ followers, mga Kristohanon, matag pulong nga mugawas sa itong baigsoon, mao ni timan atong gidaladala ang ngalan sa Ginoo. Now, mao ni dapat hunanon, nalipay ba si Lord ani? No? Before ta mo storya, malipay kang Ginoo kung ako ning isulti. Malipay ka, dili baka masubo ang Espiritu Santo. Amen? So atong i-consider daan ang impact after nato i-release ang word. Amen? Nga na igsoon. Apan kung dili gyud nimo kapugnan kay marites kay kang dako, i-share ang pulong sa Ginoo. Imarites ang pulong sa Ginoo. Imarites ang testimony nimo nga gibag-o ka sa Ginoo. Something ana igsoon kay nga naman that way maunay makapahimaya sa Ginoo and then panalanginan para sa Ginoo. Amen. Kay wan si Lord malipay sa tong gibuhat ang iyang pabor naa gyud na nato igsoon. Amen. Be a good Samarites. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, salamat sa lain na usab nga topic dino nga imong gitudlo kanamo nining kapunon, Lord. Nga dili sad basta-basta dining magpataka mig istorya. Labi na nga imo haming mga alagad Ginoo, imo haming mga sumusunod nimo Ginoo, mga followers nimo, Lord God. Salamat Ginoo nga imo ming gitudloan og unsay angay namong buhaton. Labi na sa matag pulong nga mugawas sa mong baba nga dili mi magkumpiyansa kay basin kami makaingon Ginoo sa kagubot, kami makaingon sa panagbingkil, kami may makaingon sa panag-away unya, kami hinungdan Ginoo nga maora ba mi ang imong mga anak. So Lord, tabangi mi Ginoo nga magbantay mi. Tagay mi kaalam nga langit nun nga dili mi basta-basta mo pagawas og pulong Ginoo. Kun dili ang among isulti,
mga pulong ra nga makapahimaya kanimo, Lord God. Lord, panalangini ang tanang mga viewers karon, Ginoo, nagtan-aw, Ginoo. I pray, Lord God, to all of the viewers right now, nga ang matagpulong nga mugawas sa mong baba, Ginoo, puro jud ni makadasig, makaayo. Mga pulong nga magahatag og paglaom sa maminaw, Ginoo. Mga pulong, Ginoo, nga mahinungdan nga makahatag og encouragement, Ginoo, nga ang mga makadungog, Ginoo, dool nimo, mga lagad nimo, Lord God. Gamita mi, Lord God, nga ang among imaritis imong mensahe, among imaritis, Ginoo, ang imuhang mga pulong, Lord God, ang mga pulong makaayo, maka-build up, maka-encourage, Lord God. Tabangi mi kay kung wa mi mahimo. Holy Spirit, I pray, tudlui mi kung unsay among isulti aron di mi mahimong kapandulan aron makita si Kristo sa among sinultian. Hallelujah. Lord, salamat, Ginoo, again sa imong mensahe. And I pray, Lord God, nga dili kini mo labayng kawang. Mao ni maghatod namo, Ginoo, sa pagkabalaan ngang matagpulo nga mugawas sa among baba, mahimo ming panalangin sa maminaw, Ginoo. Salamat kayo, Amahan. Dalaygon ka, Lord. Thank you so much for your message. Thank you for your presence. O ikaw magapanalangin sa mga viewers karon, Ginoo. Right now, Lord God, I pray, Lord God, tanang nagtanaw karon, Ginoo, mga seaman, mga OFW, mga kapulisan, mga inmates, mga military, mga government employees, tanan, mga jail officer, kutob, Ginoo, tanan nga makakita ani, Ginoo. I pray, mulihok ka silang kinabuhi. Unsa man ilang gikinahanglan, Lord God, tagbua. Nanginahanglan man sila og financial, tagbua. Kaayuhan sa balatian, ayuha, Ginoo. Nagkinahanglan og trabaho, Ginoo, tagay trabaho, Lord God. Nagkinahanglan og kalambuan, kauswagan silang kinabuhi. Ihatag, Lord God. I pray, Lord God, kung unsa, Ginoo, ang ilahang problema, kung unsa nga area silang kinabuhi karon, Ginoo, sa to all of the viewers right now, Ginoo, nga need ang imong milagro, Ginoo. Lord, mulihok ka ana nga area in Jesus mighty name. Mamuhat ka, Ginoo. Mamuhat ka, Ginoo. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, among gibarugan ang imong saad, Ginoo, sa Jeremias 33:3, nga kung amo kang tawgon mo tubag ka kanamo og magpakita ka, og dili lang kay ordinaryong butang, kung dili dagkong butang, kahibulungang butang, Ginoo, nga wala pa namo na sinati. So Lord, salamat. Among gibarugan ka na, Ginoo, tungod kay ikaw nga nagsulti Dios ka. Madugay o madali, matuman gyud kini. Again, Lord, salamat, Ginoo, amo ka nang paabuton. Milagro, kay bulungang butang, kaluwasan sa among pamilya, kagawasan sa makadaot nga bisyo. Basta lain-lain nga panalangin, pabor, gikan kanimo. Kayuhan, kompletong kayuhan sa balatian, paabuton namo na, Ginoo. Uban sa dakong pagtuo. Kay nasayod kami, Ginoo, pinaagi sa imong mga labod na ayo ang lain-lain namong balatian in Jesus mighty name. Tanang nagtanaw karon nga naay mga balatian, Ginoo. Imong hikapon, Lord, ipabati imong gahom, Ginoo. Ang imong pagkamalagroso, Ginoo, ipasinati, Ginoo. In Jesus mighty name. Pinaagi sa imong labod kami nakabaton og kaayuhan. Dili lang sa physical, apil ang emotional. Hallelujah. Lord, again, thank you. Paabuto namo ang mga dagkong butang nga gikan kanimo, Ginoo, uban sa pagtuo. Himoa lamang ming kapiyalan, himoa ming angayan, himo aming kasaligan aron imo ming bubuan, Ginoo. Again, magpaabot lang ni Lord uban sa dakong pagtuo. Mao kini nga among pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo, amo kining gipasalamatan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga maoy among bugtong og personal nga manluluwas. Amen ug amen. Woo! Praise God. Salamat sa mensahe sa Ginoo. Salamat sa iyong pulong, Igsoon. Hallelujah. Thank you sa presence ni Lord. Niningtak na, dungog, ug himaya kung ibalik sa tumbuhi nga Diyos. Siya lamang ang maisa. Walay relihiyon, simbahan, walay tao, walay pastor, maisa. Si Lord lang. Si Jesus. Amen? Jesus reigns. Hallelujah. So, ato na ning i-end kay man naman. Mga brad na ko diha. Mga nanggimok, kumusta? Lunglib ta kanunay ha? Simba ta, simba. Uban sa grasya sa Ginoo. So akong putlo ni Ikson, ako mong gi-encourage nga, yes, continue to type your, to type at followers, at highlights, or at everyone here in the comment section, and continue to mention your friends and loved ones, okay? Kung kanang na mga marites, basin malakbitan yung i-mention, okay? Ano na siya, no? And then, again, thank you sa mga subscribers nato sa page, thank you so much. Mga followers, viewers, and sa mga nag-send og stars, wala man ko nangayo, ano, pero salamat gyapon, no? Nya
I want to encourage everyone before na ko ni end, no? To invite your friends and loved ones to follow our page. Ma-bless jud sila for sure. Kabalo na mo igsoon daghang testimony nga na-bless na panalanginan. So dili ko gusto nga kamure ma-bless. Gusto ko nga ang uban sad mga higala ninyo, no? Makabaton sa sila, ma-bless mo sila ba? Kabaton sila paglaom. Amen? So that's all for this afternoon. See you tonight. O gitugot sa Ginoo. Amen? Basta bakante ko, Sabado, manggod. Kabaw na mo. No? So again, akong ibalik ang dungog ug himayas tumbuhi nga Dios kita ta sa sunod nga higayon igsoon. Dili lang ko magpahiwalo pero mokalit ra man na og live. Amen. So again, thank you. Ubanan mo sa Ginoo igsoon. Okay? Ang grasya, panalangin sa Ginoo pabor mag-uban kaninyo. Amen. So ang ikabilin kanunay lang tang ampo unya ubanan sa og amping. Amen. Kay lisod man sige tag ampo, sige tag paampo pero watay amping-amping. Ampo uban sa pag-amping. Amen. So praise God. Keep safe everyone. To God be all the glory. See you next time. Hallelujah.